Mayong buntag mga igsoon. Niyan akong dili siya sheep ang akong gamit nga stole is Jesus the good shepherd. Mao ni akong during my ordination. So kung nabantay mo, nagkugos si Jesus o sheep. Pero karon ang akong gikugos dog. Di man mahilom. So maunay karon. Okay, hilom na. Atong ihalad ning Santos nga Misa. Una sa tanan, pagpasalamat sa Ginoo sa gasa sa kinabuhi for this brand new day, January 30, 2022. Pasalamatan nato siya sa mga grasyang nadawat. Pasalamat ta sa mga tao na nagmahal kanato, atong pamilya, mga higala. Atong ihalad sa kining misa sa kaayuhan sa mga masakiton. Apil na po nga naigibati, pero salamat sa Ginoo, salamat sa inyong mga pag-ampo. Arang-arang na. O ako ning ihalad ang misa sa intensyon ni Cecilia Milagros Parotso. Una sa tanan alang sa kalampusan sa iyang anak nga si Fernando Tomas nga mag-take og bar exams karong first week of February. Ingaman usab sa kalampusan sa iyang anak nga si Ayan nga mag-pursue og nursing studies in Canada.
Ingon sab sa iyang anak nga si Francis nga magmalampuson kini sa iyang pagtuon nga sa kaadlaw mahimong doktor. Sa katapusan sa iyang anak nga si Brian nga lamdagan sa Ginoo aron ma-resolve ang iyang mga personal issues. Again, ug akong ihalad sa tanan ninyong mga intensyon o paanungdan mga igsuon. Ug dugang pa, akong ihalad sa intensyon ni Hana Elja Leopoldo sa kalampusan sa iyang mga negosyo, sa kaayuhan sa sakit sa iyang amahan nga si Dante Clavano, ug sa kapahulayang dayon sa iyang father-in-law nga si Eugenio. Sa kining ihalad sa intensyon ni Esmeralda Dianio, apil na full and complete recovery from her illness. Ngayon sa intensyon ni Jojo o Elma Yaon, Angela and Mark Kieta, Cedric Bravo, Belia Lim. Ako sa kining ihalad sa kapahulayang dayon sa akong mga ginikanan, Dominador o Alicia, sa akong mga lolo, lola, Arsenio, Irene, Bernabe, Consolacion. Ngayon sab ni Father Vic Ritiza, Father Ned Rax, Erlito Rohel. O sa inyong mga minahal nga ni balik na sa balay sa atong langit no Ama. Karon gisaulog usab sa simbahan ang National Bible Sunday. Atong pagasugdan pinagi sa timaan sa atong kaluwasan sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Mga igsuon, aron mahimo kitang andam nining kasaulugan, muhilom ta sa magkadiyot, bation nato ang presensya sa Espiritu sa Ginoo dinhi kanato. Pinagi sa atong ginhawa, atong ipiyong atong mga mata. Sit erect. At the same time, release any tension whatsoever in your body. Feel your body from head to foot. Remember your body is the temple of the Holy Spirit. Bakugos. At bakugos.
sa atong sa ulog ning misa, paningkamutan nato kanunay nato bation ang presensya sa Dios. Dinisulod ka nato pinagi sa ginhawa ngayang gihatag ka nato. Ikaw gipadala aron pag-ayo sa mga mainulsulon, Ginoo kaluy kami. Ikaw mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Ikaw na galingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Kaluyan gayo kita sa Dios kay siya mahigugmaon maluluyon. Pasayloon sa atong mga sala, dadon kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios dito sa langit. O kadait sa iyang mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Dios, langit nung hari, Dios Amahan makagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, kadait kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Jesucristo, itong anak sa Amahan, Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos, ikaw nagawagtang sa mga sala sa katuban, tuloy kami. Ikaw nagalingkod sa Diyos sa Amahan, dawat ang among pamuyo. Kaya ikaw lamang ang Santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing alangdon kay Jesucristo, uban sa Espiritu Santo, diya sa himaya sa Diyos sa Amahan. Kuguson kay magpa baba kada mag-ampo kita o Ginoong Dios namo, itugod na higugmaon kanamo sa tibok kasing-kasing ug nga higugmaon namo ang tanang mga tao sama sa imong paghigugma kanila. Kini akong gipaayo pinagi sa imong Ginoo Jesucristo imong anak, mabuhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa katangturan. Amen. Hello, Jervis. Ano yung misa? Misa sa... Mag-misa.
Jarvis. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Jeremias. Ang Ginoo miingon kanako, sa wala ko pagani ikaw lalanga, og sa wala pa ikaw matawo, dipili ko na ikaw aron mahimong propeta alang sa kanasuran. Ayaw kahadlok. Suginli sila sa tanang gisugo ko kanimo. Ayaw sila kahadloki, aron dili ko ikaw hadlokon. Ug labaw pa niini, inig-atubang mo kanila. Pamati Jeremias. Ang tanang tao niining nasura, ang mga hari sa Huda, ang mga kadagkuan, mga kaparian, ug ang katawhan, makig batok kanimo. Apan karong adlaw, hatagan ko ikaw kaisog sa pagsukol kanila. May sama ka sa kinutaan nga syudad, sa puthaw nga haligi, ug sa tumbaga nga paril. Dili sila makabuntog kanimo, kay uganan ug panalipdan ko man ikaw. Ako ang Ginoo, maoy nagsulti niini. Ang pulong sa Ginoo. Mag-awit ako sa imong kaluwasan. Atong usbon palihog, mag-awit ako sa imong kaluwasan. Kanimo o Ginoo nagadangop ako. Ayaw gayud itugot nga ako kaulawan. Sa imong katarong luwasa ako, o palingkawasa ako. Ipaabong ang imong dunggan kanako, o luwasa ako. Ang tumbag, mag-awit ako sa imong kaluwasan. Pagpakahimong akong bato nga dalampanan, usa ka kuta nga manalipod kanako. Kay ikaw man ang akong bato ug akong kuta. O Diyos ko, luwasa ako sa kamot sa daotan. Mag-awit ako sa imong kaluwasan. Kay ikaw ang akong kalauman o Ginoo, ang akong gisaligan o Dios, gikan sa akong kabatanon.
Kanimo nagasalig ako sukat sa akong pagkatao, gikan sa tiyan sa akong inahan, ikaw ang akong kusog. Mag-awit ako sa imong kaluwasan. Magsangyaw ang akong baba sa imong katarong, adlaw-adlaw magsangyaw sa imong kaluwasan o Dios. Gitudloan mo ako sa akong kabatan-on, ug hangtod karon magasangyaw ako sa imong mga buhat nga katingalahan. Mag-awit ako sa imong kaluwasan. Kinutlo gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto. Ang gugma mapailubon o maluluyon. Ang gugma dili masinahon ni tigpasikat o garboso. Ang gugma dili bastos o hakog o sukanon. Ang gugma dili madinumtano. Ang gugma dili malipay sa daotan, kundili sa kamatuoran. Ang gugma mapailubon, matinuohon, malaumon, o mulahutay gayud. Ang mga dinasig ng mensahe nga mensahe lumalabay lamang. Ang mga hiyas sa pagsulti mawala. Ang kahibalo mahanaw. Apan dili gayud matapos ang gugma. Kay ang atong kaalam ug ang dinasig nga mga mensahe dili hingpit, apan kon ang hingpit moabot na, katong dili hingpit mawala. Sa bata pa ako, ang akong sinultihan, pagbati o panghunahuna, binata. Apan karon nga hamtong na ako, dili na ako magbinata. Ang akong nakita karon sama lamang sa hanap nga panagway diha sa salamin. Apan unya maklaro na gayud nato ang tanan. Ang nahibaluan ko karon tipik lamang. Apan mahigpit ra unya kini. Sama kahingpit sa kahibalo sa Dios, bahin kanato. Jabis. Pagkakaroon kinitulo magpabilin, pagtuo, paglaom, o gugma. Apan ang labing ko nini mao ang gugma. Ang pulong sa Ginoo. Okay. Basta sa nako.
O kining tanan igadugan ninyo. Hallelujah, hallelujah. Charis. Jarvis. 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 Ang Ginoo maanaa kaninyo. O anaa kaninyo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Lucas. Unya mingon si Jesus kanila, kining bahina sa kasulatan natuman karong adlaw. Ingon sa inyong nadungog nga gibasa. Nakadayeg kaniya silang tanan ug nahibulong sa mga matuhom nga mga pulong nga iyang gisulti. Mingon sila, dili ba kini siya ang anak ni Jose? Mingon siya kanila, sa walay duha-duha, inyong gisulti kanako ang giingon sa sanglitanon. Siya maksona, Doktor, pambali ang imong kaugalingon. Kamu usab moingon kanako, himua dinhi sa imong kaugalingong lungsod ang mga butang nga imong gihimo didto sa Capernaum. Sumala sa gitaho kanamo. Apan supihan ko kamo niini, ang usa ka propeta dili gay dawaton sa iyang kaugalingong lungsod. Pamati kamo kanako tuod nga daghang mga bida dito sa Israel sa panahon ni Elias, sa dihang walay ulan, sulod sa tulo ka tuig ug tuig, ug may akong gutom sa tibuok yuta. Apan wala ipadala si Elias ngadto sa bisan usa kanila, kundili ngadto hinuon sa byuda sa Sarepta sa kayutaan sa Sidon. Ug may daghan usab masanlahon dinhi sa Israel sa panahon ni Propeta Eliseo, apan walay bisan usa kanila nga naayo gawas kang Naaman ang taga Syria. Sa ilang pagkadungog niini, nangasuko pag-ayo ang tanan nga didto sa sinaguga. Nanindog sila o ilang gitaral si Jesus ngadto sa gawas sa lungsod o gidala ngadto sa tumoy sa bungtod di natukod ang ilang lungsod. Aron ihulog siya sa pangpang, apan miagi siya sa kaliwala sa katawhan o mipahilayo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo.
Sa makausap pa, maayong buntag ka natong tanan. Maayo atong buntag, kay maayo ang Ginoo. Ano yung talent ni Jarvis? Tabunan kay. Karon ang National Bible Sunday. And the whole month of January was proclaimed by President Rodrigo Roa Duterte as National Bible Month in his proclamation number 124 dated January 5th, 2017. And this last week of January is called the National Bible Week. Diin giyatagang importansya ang Biblia, ang the most important book for majority of the inhabitants of the Philippines, ang Biblia. So kini pagpahinumdom kanato that we should read and love the good news. And that we must strive to get away and not to listen as much as possible to bad news. Let us focus on the good news. Title of this Bible, Maayong Balita, Biblia. And sa atong mga pagbasa karon, naghisgot kini nga ang usa ka propeta magsasangyaw sa mensahe sa Ginoo, daghan gyud ang mukontra kaniya. Sa unang pagbasa, gikan kang propeta Jeremias, giingnan na si propeta Jeremias ayaw kahadlok ang tanang tao makigbatok kanimo, ang mga hari sa Huda, ang mga kadagkuan, mga kaparian, ug ang katawhan makigbatok kanimo. Apan ayaw kahadlok kay ubanan og panalipdan ko ikaw. Sa ato pong Ebanghelyo, si Jesus miikyas sa katawhan kay siya ilang patyon kay nangasuko sila. Wala sila maka dawat sa iyang o dili sila makadawat sa iyang mensahe. So kitang tanan isip mga binunyagan, itawag usab kita sa pagka propeta. Sa pagsangyaw sa mensahe
sa Dios. Karon mga igsoon, ang akong gusto na ko po i-focus diri sa atong ikaduhang pagbasa, 1 Corinthians chapter 13. So familiar kaayo nato ni ngani kasagaran basahon kung adunay kaslon during weddings. First letter of St. Paul to the Corinthians, chapter 13. Basahon na nako ang first few verses. Sugod ko sa verse 4. Ang gugma mapailubon, love is patient. Og maluluyon. Ang gugma dili masinahon, ni tigpasikat o garboso. So kini karong buntaga gisulayan gyud ang akong gugma kay si Jarvis nagpapansin magmaayo, no? Magpakugos man ni siya mo bapa. Ang gugma mapailubon. So kung pwede man ako to sa gibunalan, pwede ko masuko kay maimbaras ko sa inyo. Kay maimbaras ko sa inyo, sa inyong una-una, ano ba? So, kung magdepende ko, kung mag-una-una ko sa inyong ginahuna, aside nga, I'm not sure what you are thinking, I will be judging. So kung maimbaras ko kay gawon na ko unsay inyong kisulti na nairo, well nagmisa ko, then that's not love. It is ego, no? Garbo. Niya ang garbo dili ka na gugma. Ang garbo naa sa una-una. Ang kaulaw naa sa una-una. Ang paghukom naa sa una-una. Pero ang gugma mga igsoon dili sa utok, nagayod sa kasing-kasing. So salamat ni Jarvis kay gihimo siyang instrumento sa Ginoo to test if I am living in love. Kung utok akong gigamit, masuko ko, maimbaras ko. So, I am not patient, I am not kind. So, wala na nako mapuy karon ang description sa gugma. Ang gugma, mapailubon o maluluyon. I don't know about you, unsa inyong reaction nga while nagbasa ko saba kayo si Jarvis. I don't know what were you thinking unsa inyong ginahuna o unsa inyong gibati. But again, it's the same message. So ang gihatag nga instrumento karon kanato si Jarvis to test if we are living in love. Ang gugma mapailubon o maluluyo. Ang mga hayop, labi na mga ero, kasagaran dali ra kay nato bunalan, no? Bunalan, unsa pa. In fact, na ako'y mga experiences nga ugawon gyud ang iro, no? Kay lagi mangihi, say malibang sa altar. Pero I think it's
it's a test for all of us. Are we loving people? Are we using our hearts? Or are we just using our minds? So I would like us to continue teaching us to use our hearts, to breathe in and breathe out, to feel our hearts as we breathe in and as we breathe out. Now this test of love na-experience po kini ni Jesus when His own people sa pagsugod maayo pa kayo kay maayo pa kay sila mutagad, especially the common people, kay nangaayo sila sa ilang mga sakit, pero wala nalipay ang mga religious leaders, ang mga political leaders during His time. Kaya ang attention sa mga tao tuwa naman sa ila, tuwa na sa iya. So naay jealousy. And part of that, love is not jealous. Ang gugma dili masinahon, nitig pasikat o garboso. So they were jealous of Jesus kay nahimo naman siyang famous tungod sa daghang mga milagro ngayang nabuhat. But eventually, they succeeded. Ano si Rocky? Careful. Sa cross, there is a cross. Ang gugma ni Jesus gisulayan, but finally before He died, ano ang test sa iyang gugma? Amahan, pasaylua sila, kaya wala sila nasayod sa ilang gibuhat. Kasi Jarvis, wala, ang Cairo, wala man sila nasayod sa ilang gibuhat. Nasayod kasi. Anyway, hello Jarvis. Ang love, ingon siya, ang gugma mapailubon, matinuohon, malaumon og mulahutay gayon. Love never ends. So that's why the love of Jesus was tested on the cross. And on the cross, His love did not end. Father, forgive them, for they know not what they do. Niya, kay saba naman ni siya tayo, sa kugoso na. So, muna sila magpapugos. So, love never ends. Sa ato pod, mga relasyon sa pamilya, sa trabaho, sa negosyo, sa simbahan, sa silingan, when there are people who are very hard to love, then they are given to us by God to test how authentic our love is. Love is patient.
is kind. It's not jealous. It does not rejoice in wrongdoing. It rejoices in the right. So mga igsuon, pangayon na to ang grasya sa pagka mapailibon. Kung ang akong itudlo sa inyo, just breathe in and breathe out. Deep and slow. Hello. Kung masuko ka, close your eyes, take a deep and slow breath. At least 9. Makalma ang imong kasuko. Kung nabalaka ka, sit down, or kung di ka makalingkod, just close your eyes, take deep and slow breaths. At least 9. You just focus on your breath. Makalma ka. And you remember that your breath is the life-giving Spirit of God dwelling within you. And that your body is the temple of the Holy Spirit. So as we continue with our Mass, we ask God for the grace to love unconditionally, to love until the end. For real love never ends. Ang tulong, magpabilin, pagtuo, pagkao, ugugma, panang labing dako na ini mao ang ugma. The greatest of these is love. And love bears all things, endures all things. Love never ends. Ato karong itukon ang pido sa atong pagtuo. Nagato ako sa Diyos, ang Amahan, makagahom sa tanan, bubuhad sa langit sa yuta. Nagato ako kay Jesucristo, iyang bugtong anak atong Ginoo. Gipanakon siya sa dalang Espiritu Santo, ug natawag ka ni Maria nga ulay. Naganto siya sa sabon Poncio Pilato. Lansang sa krus, namatay o pilubay. Miadto siya sa nangamatay, sa ikulo adlaw nabanhaw siya. Isa ka siya sa langit, nagalingkod sa tao sa Dios. Ang Amahan nakagahom sa tanan. Gikan dito mobalik siya ang paukom sa mga buhi ng mga minatay. Ato ako sa Espiritu Santo, sa Santo Katoliko nga simbahan, sa panagapit sa mga santos, sa kapasayloan sa mga tanan, sa pagpanaw sa lawas, o sa kinabuhing walay katapusan. Amen. Daigon ikaw, Ginoong Diyos, sa tanang kabutan, kay gitan sa mong kamang katagon,
Dawat namo kini nga magdalat nimo ang panog Ginoo nga abot sa ita ginaman sa kamo sa mga tao. Mahimo kini alam sa kinabuhi ug gilim na sa espirituhan aron kanamo. Ban sa atong paghalad ining pan ug bino, atong ihalad sa Ginoo ang atong mga pangamuyo. Mga igsuon, pag-ampo kamo aron kining ako ug inyong sakripisyo dawaton sa Dios nga Amahan, mahigugmaon sa tanan. O Ginoo, nagahalad kami dito sa imong mga altar. Kaya nga, kaya. Ano sa mga ano? Okay. O Ginoo, nagahalad kami diya sa imong mga altar, sa mga gasa nga timailhan, sa among pag-alagad kanimo. Itugot nga sa imong pagdawat nga maluluy-on niini, mahimo kini nga timaan sa among kaluwasan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo anaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga Amahan, Diyos nga tunhay og mahigugmaon sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo, kanunay ug sa tanang dapit, pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Kaya kining katingalahang buhat nga pinaagi sa misteryo sa Pasko sa pagkabanhaw. Itawag kami gikan sa yugo sa sala ug sa kamatayon nganha ni anang himaya. Tungod niini ginganlan kami karon nga piniling kaliwat. Harianon nga mga pari, lungsod nga balaan ug katawhan nga iyang kaugalingon aron among isangyaw sa tanang dapit ang kagahuman nimo nga nagtawag kanamo gikan sa kangitngit
nganha sa mataho mo nga kahayag. Busa uban sa mga anghel o mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, husana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, husana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pag santos niining mga gasa. Aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo Amahan. Mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Ipasalamat kanimo pag-usab Amahan. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, inimpan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang og moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong katawhan sa tibuok kalibutan. Labi na ang ako mga kaigsuonan nga nag-uban kanako nining kasaulugan. Labi na sila nga adunay mga gibati nga sakit. Ayuha sila Ginoo. Ikapa sila Ginoo. Sa imong gahom ipabalik ang ilang mayong panglawas. Dili lamang sakit sa lawas Ginoo, apil na usab sa una-una. Sila nga napuno sa kabalaka, sa mga kahadlok, kasuko, pagdumot, pagmahay, sila nga into depression. Ayuha sila Ginoo. Ikapa sila. Remind them to breathe in and breathe out, that you are in them.
Remind them not to use their minds, but to use their heart. And to do that, first is to feel your breath in them. Ayuha sa una-una ug sa ilang mga pagbati. Himuha nga mahingpit kami diya sa gugma, kalinaw, kalipay, grasya. Uban ni Francisco among Papa, ni Jose among Obispo, ug sa tanang mga pari. Hinamdami usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Muhilom ta sa magkadiyot atong dumdumon atong mga minahal sa kinabuhi, ato silang iampo, ikaduha ato silang pasalamatan, ikatulo magpaampo po ta nila samtang aniya patas kalibutan. Muhilom ta sa makadiyot. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsud-ong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy kaming tanan. Imo kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose yang bana, uban sa mga apostoles, sa tanang mga anghel o mga santos, labi na ni San Miguel Arcangel ug ni San Agustin nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila mo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag nga na kanimo makagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Karon atong hiusahon atong mga pagpasalamat, mga pagdayeg sa Ginoo, ato pong ipadangat ang ato mga pangamuyo, ilabi na healing of all who are ill, healing for those who are diseased. So, it means, dili lang lawas. Labi na sa atong una-una, sa atong mga pagbati. Amahan namo nga naa sa langit, pagdaygo ng imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa nakasala kanamo. Ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunua, luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngayon mo kaming luwason sa tanang dautan, at apil na sa tanang sakit, disgrasya o katalagma. Atagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan si mong kaluoy o gugma, malikay kami kanunay sa sala, mahilayo sa tanang kasamo, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala,
kundi ang pagsalig sa imong katawhan. Ug sibo sa imong kabubuton, atagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay anaa sulod kaninyo. Atong ipakita ang timaan sa atong pag-inigsoonay. Peace be with you, mga igsoon ko diha ni Kristo. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaloy ikami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaloy ikami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Ini ang atong Ginoong Jesucristo, nagapasaylo sa atong mga sala, siya sa atong pagkalawat kaniya, even in our spiritual communion, itawag usab kita pagpasaylo kanila nga mga nakasala kanato, apil na sa pagpasaylo sa atong kaugalingon, aron kita magmalinawon, tinuod nga magmalinpayon, mapuno sa iyang gugma o grasya. Bulahan kita gidapit sa panihapon sa Ginoo. Magampo kita, o Ginoo, kay imo kaming gilig-on sa gasa sa among kaluwasan, itugot nga magtubo kanunay dinhi kanamo ang matuod nga pagtuo, pinaagi nining hinabang sa kaluwasan nga walay katapusan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Magampo kita for healing and protection against COVID-19 and its variants, healing of all diseases, and let us also pray for the water that we drink, the air that we breathe, and the land that we till. Let us acknowledge everything and ask God and the angels and saints to bring healing and wellness to all of us. Langit ng Amahan, sa wala pa nimong gibuhat ang kalibutan, diya na ang hangin, ang
ang imong espiritu ibabaw sa katubigan. Langit ng Amahan, salamat sa hangin na imong gihibuhat aron kami makaginhawa. Ginoo, sa among pandemic nga nasinati karon, dili namo makita ang virus, uban pa nga mga virus. Kami nag-ampo, Ginoo, panalangini og limpyohi ang hangin diya sa among balay kung asa kami magaadto, aron walay mga virus nga makasulod sa among lawas, maghatag sa among sakit. Ginoo, salamat usab sa tubig. Panalangini ang tubig nga among pagaimnon, limpyohi kini aron walay sakit nga mahatag sa among lawas, kundili kaayuhan sa good health o healing sa among lawas. Panalangini usab og limpyohi ang mga kadagatan, ang kayutaan, di nagagikan ang among mga pagkaon, aron ang mga pagkaon nga among pagkanon maghatag kaayuhan sa lawas o kaayuhan sa sakit. Salamat usab sa adlaw, sunlight, Ginoo. Just like Saint Francis, yang gitawag Brother Sun, na tungod niini maghatag kanamo og kainit ug ang among mga mata makakita ng mga tanom, mga bunga. Salamat nining tanan nga imong gihimo. Everything has a purpose. Salamat, Ginoo. Puna kami sa gugma. Everything happens for a reason, that everything that you created is good. Puna kami sa imong kahayag, sa imong kalinaw, sa imong kalipay, sa imong gugma o grasya. O ayuha kami sa among mga balatian, dili lamang sa lawas, apil na sa unahuna o sa pagbati. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Sa di pa nga tapusang panalangin, ako nagapasalamat kaninyo sa inyong pag-uban kanako karon. Salamat sa inyong mga pag-ampo, sa inyong mga concerns alang kanako. I am feeling much better, not yet fully recovered, but feeling much better. So please continue to pray for me as I pray for you. Salamat kaninyo nga nagpadala sa inyong love offering. Mag-ampo ko alang sa inyong mga love offering. Langit ng Amahan, ikaw ang tag-iya sa tanan. Salamat sa mga panalangin nga imong gihatag sa among mga kaigsuonan. Kung ilang gipaambit balik kanimo, pinagi kanako imong alagad, Ginoo. Pinagi sa ilang mga love offerings. Panalangini ang ilang love offering, Ginoo. O palihog ibalik kanila usa ka gatos kapilo o sobra pa, uban sa mayong panglawas, kayuhan sa sakit, lawas, hunahuna o pagbati. Tagaay sila sa taas nga kinamuhi, labaw sa tanan, puna sila sa kalinaw silang hunahuna, kalipay silang kasing-kasing o espiritu. Pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo anaa kaninyo. Og manalangin og manalipod kaninyo ang Dios nga makagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Ato nang nahalad ang santos nga misa. Misa pagpasalamat o misa sa pag-ayo sa mga sakit. Dalo nato ug puy-an kanunay ang gugma ni Kristo.
Salamat sa Dios. Salamat Gyud sa Dios Ama. Salamat Gyud sa Dios nga Anak. Salamat Gyud sa Espiritu. Salamat Gyud sa mga gasamo. Salamat Gyud sa Espiritu. Salamat Gyud sa mga gasamo. A blessed Sunday everyone. Amping ug ampo ta